President, kung ikay presidente, unsay angayan mong buhaton sa utang sa Pilipinas na maimpas? Saya sa kanya sulbaron. Unsaon man, President? Ato na ibiligyan Pilipinas sa rumimpas ang utang. Magpapili sa ilang pagka-presidente atong bakbakan. Mga lindong, dunay mga kaalam, mubuhat yun. Akong ila-ila atulangan sa unang presidente atong bakbakan si Fortunato Palacio. O ikaduhang presidente ng Pilipinas, bao si Aling Dagma. Ikalawang presidente na si Riaco Shacoy. Lukso Bakti yun eh. Presidente, kaapat ang presidente ng Pilipinas, si Alejandro Damusmo. Okay, ikalimang ng presidente ng Pilipinas, kundi Tikoy Turing Kikik. O karon, atong masuta ang ilang mga plataporma mahitungod sa Pilipinas o kalambuan sa atong nasod. Sa maong presidente karon, mapili na to kung kinsay tinuod na mubuhat. Karon ning kahaponon, atong pangutanon ang nidagan sa pagka-presidente kung unsaon pag-impas sa utang sa Pilipinas. Akong ihatag sa unang presidente si Fortunato Palacio. Pakpak! Mr. President, kung ikay ma-presidente sa Pilipinas, unsay buhaton nimo aron maimpas ang utang sa Pilipinas? Mr. President? Kung ako na ang ma-presidente sa Pilipinas, magbuhat ko og YouTube channel. Ug akong awhagon ang tibuok katawhan sa Pilipinas. Nga kinahanglan mo subscribe sila sa akong YouTube channel. Tabangi ko niyo sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Aron ang atong utang maimpas kini. O sa hinahinay atong datahan og 20-20 matag adlaw mga igsuon. Aron sa inyo ni ana maimpas ang tanan natong utang. Mr. President, may kusa, sindang, bato yung mga saan ni Fortunato, no? Subscribe na yun sa YouTube channel. Kaya araw ko, no, magatahan ang utang sa Pilipinas sa pag-binding adlaw. Atong pagtakan si Fortunato. Ikaduhang ng presidente ng Pilipinas, mao si Abay-Abay Dagma. Mr. President? Mr. President, kung ikay presidente, unsay angayan mong buhaton sa utang sa Pilipinas na maimpas? Saya sa kanya sulbaron. Unsaon man, President? Ato na ibiligyan Pilipinas sa rumimpas ang utang. Mr. President, imo ibaligyang Pilipinas aron maimpas ang utang? Mao na imong buhaton? Ang alin sa Pilipinas may ibay sa utang. Ay! Salamat, Mr. President! O si Abay-Abay Dagma ang iyahan aron maimbas ang utang sa Pilipinas, iyang ibaligyan Pilipinas aron ibayad sa nasod, sa alay nasod ang utang sa Pilipinas. Thank you, President! Atong pagpakan si Abay-Abay Dagma! Katulo na presidente ng Pilipinas, Sir Riaco Shacoy. Mr. President, Sir Riaco Shacoy, kung ikay ma-presidente, unsa ngayang buhaton nimo sa nasod sa Pilipinas na adagang utang? Unsay angayang buhatong, Mr. President? Wala ko inyong butahan kapag presidente. Kining Pilipinas ang maimpas ng utang
Pabutahan ito mise. Mao ka to si Sir Yanko Shakoy na sa presidente. Okay ba mo na ang tanan ang maimpas ang utang sa Pilipinas pabutahan tag missile? No, president. Okay. Ikaapat na presidente ng Pilipinas na si Alejandro Damusmo. Mr. President, unsay buhaton nimo aron maimpas ang utang sa Pilipinas? Mr. President? Presidente, Mr. President, naay translator atong si Alejandro Damusmo, na siya translator amang madining na presidente. Sir, unsay ika-explain ni Presidente Alejandro Damusmo sa iyang giingon may tungod sa utang sa Pilipinas? Ang iyang pasabot, mangutang siya sa Turko kay para aron ibayad sa Pilipinas. Okay. Thank you, Mr. President Alejandro Damusmo. Amang atong bakbakan atong presidente. Kaning ko, mangutang kunos ka sa Turko, unya idata sa Pilipinas. Thank you, President. Isang amang siya, doon na kayo tingo sa pagka-presidente. Mr. President, kung ikay presidente sa Pilipinas, unsay buhaton sa Pilipinas na adako man tag utang sa laing nasod? Mr. President? Pagkagilig sa atong presidente ng Pilipinas, naibungi, naiamang. O unsay ang ngayon yung pasabot? Translator, unsay ang ngayon pasabot sa atong presidente si Tikoy Torikkiking? Ang buot niya pasabot, ang Pilipinas iya yung ibalhin kay para ang katong utang tagbaw pangita. Presidente sa Pilipinas, o ato silang pagpagang tanan, o atong i-review ang ilang mga ipangsaad sa ngayon ng buhaton. Fortunato Palacio, ang iyang saad, mag-subscribe ang tanan sa YouTube channel kay aron makadata sa tatag 20 adlaw atong pagpakan si Fortunato Palacio. Oy, ang presidente ng Pilipinas, mauto si Abay-Abay Dagma ang iyang buhaton sa Pilipinas aron maimpas ang utang sa Pilipinas, iyang ibaligya ang Pilipinas aron naay idata sa laing nasod. Ano pagpatang si Abay-Abay Dagma ni Gary Presidente. Ano ng presidente ng Pilipinas, si Sir Yanko Shakoy, ang iyang buhaton sa Pilipinas aron maimpas ang utang sa Pilipinas, iyang pabutahan og misay, impas tanan ang utang. Mao kato ato magpakal ang presidente nga si Sir Yanko Shakoy. Ang apat na ang presidente ng Pilipinas, mao si Alejandro Damusmo. Ang iyang buhaton, mangutang ta sa Turko og idata sa laing nasod sa utang sa Pilipinas. Atong pakpakan si Alejandro Damusmo. Ikang limamang presidente ng Pilipinas, si Tikoy Torikkiking. O ang buhaton ni Tikoy aron maimpas ang utang sa Pilipinas, kaya tago ang Pilipinas, ibalik aron ang nangutang magsigig mangita ang sa Pilipinas. O karon everyone, adto ta sa mga plataporma sa atong mga presidente, kung sila ay mga presidente, unsa ang ilang plataporma. Ang atong unahon sa pagtawag sa ikatulong na presidente si Sir Yanko Shakoy. Mr. President, stand. Akong plataporma, ang tanang tao kong pagkabuon. Adlawan kong tag 20, pagunahan kong unasan. Mutampog alas 3 kadlawan, o alas 6 hapon. Tag 20 adlaw. Pagkahilingan kay President. Mr. President, salamat sa iyang plataporma. Ang iyang gingon ni Mr. President, kung siya ay mapresidente,
patrabahoan ang tanong tao sa Pilipinas. Alas 3 kadlaw tambong, alas 6 hapon may undang. No, tag 20 adlaw. Thank you, President. Grabe. Mubutar pa ba? Atong masabtan o masayran ang ikaduha na presidente ng Pilipinas na si Fortunato Palacio. Kung, Mr. President, kung ikaw ay mga presidente, unsay buhaton nimo sa Pilipinas? Kung ako ang mahimong presidente sa atong nasod sa Pilipinas. Adun na ako'y plano ang dagat. Akong simintuon atong dagat. Okay ba po pasimintoon ang dagat ni Fortunato Palacio, ang mong dagat? Dili, kaya akong nagsoon, mananagat, akong mga manghod. Mananagat, akong mga uyuan, puro mananagat. Asa naman sila managat, o isda, o bat. Maglisod na sa ilang mga konsumo. Oh, Mr. President, makaya ba nimo pagsiminto tibok dagat sa Pilipinas? Makaya, oy! Presidente jud ko. Aha. May daghang motaban ako. Okay, thank you so much, President Fortunato Palacio. Okay, kalas na presidente na muhatag sa iyang plataforma, mao si Abay-Abay Dagma. Kung ako'y mahimong presidente sa Pilipinas, ako nga tarungon ng mga daan nga guba para dalang matuwid ang truck dito ligid sa dalang libaong ang truck dito wagbon. Kung way sapa, gamaan na itong sapa para walay abog ang nataw manglakaw asa lang ilong ako simintuhon. Thank you, President. Kung na to ang atong mga presidente sa ilang mga plataforma. Karon maabot na eleksyon, November 1, atong silang iboto kung kinsay ang hayang pabagong. O atong pagtanaw ang atong mga presidente. Salamat sa inyo mga pagtanaw. Okay, ibalik na yun sa among shooting. Patay ko sa tanan nanaw sa among salida karon mga higala. Shout out ko sa tanan mga followers, mga subscribers diha na nanaw sa among salida karon. Suportahin niyo di lang eleksyon mga presidente, kundi ang aming YouTube channel.